Pura. Uy, ngano ka? Mura man kong malipong. Uy, hala ka. Wa ka ba magsabat? Unsa ma? Nagsabak? Nagsabak ka yung tingali. Ay, ipa-check up ti kang Dr. Pick England. Ay na lang ma, murag nakatagaan ka. Unsa? Nagsabak ka? Ha, si Pura? Nagsabak ka? Mura ma. My God! O kisa may amahan ana magsabak ka, kinsa man? I'm not sure ma, o si Orlan ba, si Oliver ba, o si Otis ba. Unsa? Murag wa may nagmahay nilang tulo ma. Pagkahanggaw yung tao ni mong anak kakaoy. Daan palagi ko. Mupauli ka usay hubog. Usay buntag na. Doon na yun ay tabutay ni mo. Sorry ma. Sorry si mong kagaral. Karon ang pangutana. Kinsa makasatulog aman anang gisabak mo? Wagid ko makasiguro ma. Pulos man dahil sila maro. Kaigat biya gud ni mo sad. Oy! Mauna diha! Saan man ako iniron ma? Kinahanglan imong klarohon. O kinsa gyud amahan ang nagisabat mo? Si Lucky man ba, si Batman o si Radio man? Pangutan-a lang sila ma. Pagutan-on yun! Pagkahanggaw ni mong anak ka. Maayong gabi, madam. Ha? May kaniya ka, Lucky man. Madam, ni ay bagong gihatag na numero. Siguro ning bulusot. Ay ko bayluhag numero. Ay ko bayluha anak. Uy, Dese. gisapot ka man, madam. Nga Gisapot! Ha? Kung Agustino ora. Nagsabak si Sipura. Ha? Nagsabak? Uy! Say, oy! Ikaw ang amahan, Lucky man? Ha? Uy, dili ako, madam. Matod pag tatay, di ko nukok anak. Amin mo kamot, be. Hikapa akong itlog, Unsa? Di ba usarig mo? Unsa? Hikapa? Hikapa, baog ko, madam. Di ko kapa anak, more pa. No, siguro kang baog ka. Ingnan hikapa, hikapa lagi, Ayan yung kamot mo, be. Be, ko no, isod, be. isod. Be. Isod. Anak. Hi, madam. Mayo kay diya ka, Ay. Batman. Ako, madam, gikan kong na-deliver og bat, madam. At ako kuhalin. Daghan. Nganong niya masaka? Gipalitan ako pinaskuhan si Pura, madam. Dili man balita ka Sipura. Nganong di, madam? Nagsabak ang akong anak. Ha? Unsa? Nagsapak? Uy! Ikaw ba ang amahan, Batman? Ha? Ikaw ba? Uy, madam, simbak ko, madam. Uy, dili, gina may tabo, madam. Kining ako, madam, sutihan na nga kining ako. Himahayan ganinan ako. Grabe nga pagmahay. Unsay nagmahay ka sa imo? Oo. Batman? Nagmahay ko, madam. Kaya nagdungan mi katao, mi unag kamatay. Puira. Jingle bell, gisapot si Isabel. May kanya ka, Rajuman. Ay, kining, gikan pa ko nga ng hatak og bugas, madam. Gikan sa Pikasiskina, hangtod sa Pikasiskina. Nagdanug-danug og nagpakapaka ang mga istasyon. Number 1 gihapon. Dili na mo'y tuyo ko nimo, Orlan. Unsam ni madam, ha? Nagsabak si Sipura. Unsa? Nagsabak? Uy! Say, oy! Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipura? Ha? Ikaw ba, Orlan? Lisod ng katuan, madam. Unsa na kuning kalibutan na, oy? Bisag tudlo makababdos. Balas ka. Kaysa mangyoy amahan ka na imong gisabak, oy Sipura. Ha? Ambot lang ka, mauwi. Yun na. Tingalig ang atong hardinero. Wa kalay kalibutan. Si Tapugok ma? Pangutan una to. Unsa to, madam? Unsa ingan? Hoy, tabugok. Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipura? Imong gikamang si Sipura? Bangkong na. Say, ako go down. Ikaw gitingali Tabugok. Usay ako. Ngano ako man taon nga bayot, mangko? Ay, umumibang nga bayot ko sa amo. Ala ka ma. Daray! Kinsa ka di ay? Kay, klaruhan ni oy, intaon. But lang. Logawa biya intaon, ane. Peh! Way klaro! Yeah! Mao kini karon ang akong kahasol nga naglimin sa akong hunahuna. Kinsa gid ka ang amahan ning akong gisabak,
Pulos man dunay katarungan, pulos lihay. Siguro gyud ko nga tulo na sila kabuok, si Lucky Man, si Batman o si Radyo Man. Nakapahimos man gyud sila na ako sa akong pagkapapay. Nya di man sa ko maka-afford og pa-DNA. Dako sad kay bayad kuit. Kamo sa inyong pagtuo, kinsa kay amahan sa akong gisabak. Unsa man og kamay pasultihon, si Pura. Okay? Sige, si Kuan sino na to? Si Pura o si Kuan to, no? Si Pura. Nayang uyag ko, tulo ni kabuok. Si Lucky Man, Batman, kay Nindagbat, o si Radyo Man. Maghatag og bugas. Mo na kay Radyo Man. Pakapakal Radyo. Asa ito binuman? Asa binuan? Kaya binuan sa binuan. Binuman. Unay binuman. Binuwan ko no. Tagana kay Manoy. Naging manoy. Problema ni si Pura Board kisay Kinsay amahan. Gado na sa katong kusinero kay kamang bayot pa sa diay. Pero di ba? Hasta libo. Nalingang ikaw. Lord, di ba ibaw nga ng bayot ba ya? Usahay mo gamit sa kanang... O siguro, oy. Oo. Naasa ko na sila ito mo, eh. Stoy, on the air ka, ha? Pag nga Radyo. Pabina ni Gab. Gab, pabina ni Gab. Sumagamit man na. Awa, oy, wala kang gamit sa babina. Nakasuway ko siya ba, pero giluod siya, gam. Giluod taon siya. Putla na. Usa ka dagat, di ka nanugway og kanding gilamparo sa iyang inahan. Naibaw ang kasabak. Oo? Di man gyud siya mutuan. Wa gyud ko. Ha? Ang babae, ah! Ang kating mayaman. Di gyud siya mutuan og kinsa kay wa ko no siya kay bawo mo tungging nang sa inahan. Mung nganong magsabak ka man og way laki, unsa ka birhen? Oh. Birhen Maria nga ni Mabdos nga way labte. Di mo gyud siya mutuan. Nga na mauwaw ta siya. Di gyud perti gyud dugaya dito. Nadudag yun ko, ang kating yun to. Nabutan ko nung kabuan o napamutugan. Ang kisa mo yan, dili ang Naman. kating. Yaras lo yung bungtod. Ay, sa magpaambita. Kani si Santa Isabel o si Mama Mary, mag-agaw man ino. Katong ni Mabdo si Santa Isabel, ni doaw ma si Mama Mary niya. Sa, sa Ebanghelyo na San Lucas, chapter 1, verse 39 to 56, unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano ka ha nga midwao man kanako ang inahan sa akong Ginoo kay pagkadungog gayod sa imong pangumusta miulpot ang kalipay sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Kani mao kini sa mga balaanon kini nga pagsabak sukwahi sa atong sugilanon. Kay si Santa Isabel igagaw ni Mama Mary, si Mama Mary bag-o sang nagsabak ni Jesus. Kining niya iyaha lahi sukwahi ni kay bunga man ni sa pagka usa man pagkalaagan usa man yung Pagkakian. Karon tabam, nangutan magkwanta sa DNA pero di siya ka-afford ko sa DNA. Dili Mahal ka ba for. yun? Nidangog lang siya nato. Mahal O, kayo siya na itong din, pangalpas. Mahal kayo? Pero, apinay mo, kaya ka ng babae nga, sa usay ka buwan, pila ka buok na ka hilabot niya, tulo, duha. Nga, mamabdo sa sunod buwan, di na siya tunghaon, maglibog naman na. Kisay amahan, kay tulugod. O, duha. Ang ako na ibaw. Pero nangatarungan man sad. Okay. Sa baog. Baog. Ang usa gimahaya na Sila niya. ka man, baog. Wa ka sila maglimod ra. Doon ay usa ato. Ipahikap mo itong ginahan sa itlog ni Lakiman. Ay, wa pag siguro katong tulo, nagduna lang to Diyan sa kausan atong limod. Diyan sa kausang laki ni anak gani siya nga. Uy, noon sa mga kalibutan ro. Tudlo ka pa mabdos. Ako mga tanak Ito ko. siya ang iyang giingon. Balian. Ito iyang giingon, nagipahikap. Nagipahikap. Paghikap sa inahan ko nga, sa imong kuot ng itlog, sa di mabudbud. Kadungog mo Ay, ko. karaan. Karaan. Kadto bang lingon siya lan nga. Tingasas kalibutan ka ang tudlo ko no makapamabdos. Ako'y mangutana. Nga naman. Kung yun nga, tudlo makamabdos, ang ipon, di ba makamabdos? Kung mutana ko, nangano? Kanaan Ano, ka, ano ba? naikabiti. Di ba, dili, kung ipon ang gamiton, dili Ano ba lagi? makamabdos? Ano ba? Di pa ako gabi. Oh, di ay. Iba ako gabi. Gitna na, gitna. Oh, ikaw na gamit ang ipon kay sakit. Uy, ana. Balik ta. Karon.
kanang na ang ako nadunggan sa kakaraan na nga kung ang babae ko no daghan og laki, daghan og uyab labi na nakapahimos niya. Di man ko no mumabdos. Di ba? Dipindi eh. Dili ko no basta daghan. Ikaw na. Kausa naman na imasuno mo ang kwan, ang sperm cell sa laki. Dagan. Ug daghan lagi panalit kada adlaw na si kakuyog, di man ko no Naalagi mumabdos. girusan, hay. Kuya, kailan na mag-replete ba? Kay lain naon? Dili mo mabdos. Ako lagi daghan wa man ko mumabdos. Nakalibot ko kusma nga. Agay. Ana. Ana. Aron saon man na ni karon ni Ikaw na, Bom. Oh, wait. Da pagkatawo na, di pagkatawo sa bata, maila na ha maliwat. Ana lang. Oh. Di ba nakaliwat jud pa dis? Dili ba yatanan pres? Naagad. Kay doon na may ubad bisag dili sa mo'y tag-iya mo liwat niya ang bata. Ya, Huh? nga dili. Ano mo lang tagalabang mo, diliwat basta katagayan. Di ka maghilabot, ha? Di ka maghilabot, oy. Aminaw naman. Nagisgot itag mga nga. Sa. Asa man siya ko article, section 2. Bill of Rights. Kuan, joke lang, joke. Kada na ang Para na ko huwaton lang kun dili siya makasulti kay di siya makasulti kinsa gyud. Kun ang tulo nakahilabot. Ihuwat kun muguwa ang bata. Kaya Kani. yun namin gipal sa imong body nga Muliwat. Maliwat. Oh. Oh. Kani, problema man kaani day pag gituyuan man ninimo. Yan ingon man ka nga dako ra ba gasto ko magpa DNA. Ug gusto jud ka malinaw imo no na bahalag na ko gasto ipa DNA. Ngano di mga ginabang sa barangay. Ug gusto jud ka magpabaga jud ka. Ingon ang barangay kung apil-apil ano imong problema day oy. Imong nang tinuyuan. Di mo tabang ko ng barangay ko urong na. Ay na ko kutsalo iba. Tabang day. Matabang natin, pres. Tabang ko na mga kanang mga indigent. Kaya tabas na din magperilik din ang tabang. Kami mga last time na kami tabang. Ano Ginagawa na, Pinawan ninyo. Daghan di mo tabang lagi. Last time naman. Tabang ka. Lai, ang iyang mo ning linya kami mga last term, di naman mo tabang. Ang uban sa Excuse me po. Ubusan niya ba? ang uban sa ano ingon nga kanang last term naman namo kanang wala pa may mabaon. Si Lloyd, kasuhay ng pagpagin mo, Lloyd. Ha? Isa man. Bay ka mo naya mo ba mga last Di, term? oy, si Lloyd, oy. Unsa? Sige lang celebrity lo. Ang uban nga mga last term, ingon man nga, wa may mabaon. Magbota tatag resolution na may mabaon. Oh, kagawnan. Ba naman. Na ba? Wala man sa. Naman gamay lang. No, Naay. depende sa council sa barangay. Sabutan naman sa barangay. bitaw, no? Kunya kayo sa pirma man ang lungsod. Kami bitaw, kami ramay. Pero excuse ka lang, Lester, maka pariilik ang mga Lain na nga posisyon. Dili na kusihal, panalitan Oh, kusihal Pasaka ka, ka. pasaka. Lain. Amo. Saka pa, boss. Pwede po Ah, mo boss. Oh. ay. Pwede mo boss, pwede mo Basta dili na kusihal. Kaya naging ninyo ang last term na sa inyo ra ng council option na sa council kasi sa amo kinahanglan pa man magpapirma ka sa lungsod. Kami ramay doon na di mo hatag og tag og hindi sa maabot ko ng red kami barangay. Depende na sa Hindi kwan. mo sabot, dili man na yung ano. Di. Ila ra. Oo. Ako na rin ang kwartang Ay, barangay. ibaw lang Kanila, dato, Manila. Amo daw ako kutsel ko. Aba, Bawa dila din. oy. May number Okay. practice. Ano problema sa pamilya dato kaya Dato, barangay. barangay. Dato bitaw ko ng barangay. Basta Ang sino sulti ang taga Paslob. Oh, kuan ang Sida na ila. Grabe, no? Grabe no. Sa Uslob 21 man ka barangay. So kuan sa among barangay 20 na lang. Magbiesta ka na sila ang atong barangay doon ay hinabang dito nga gamay cash. Kaya, abi ni mga mingo taga ka ng mga pension house, no? Nagpatukod-tukod ang mga Ang tuan ng ilang, butangking. ang ilang pinang, Kaya mag- ilang gamot overnight. butanding yun. Ako, Manloob ang ang mga butanding. boat man diha. Board purti ng mga datuan. Manay mga boat man Mga diha. batang di naman Dito kay mga auto. Oo, mga di auto na. Di ba Ay. 50 mil si Mana? Gabugsay na. Huwag mo balhin ang butanding sa buloon, patay ang uslob. Mao ba? Kabalhinon na rin ba sa uslob? Kwan, sa buloon ang butanding, kabalhinon na. Ano man, board? Nanluod, nanluod. Nanlood yung papinta. Unya to dai. Sige. Unya to ban. Sige, toke. Nakalitas to kina. Sige. Sige. Ang pingilan na imong Tama na si Purang. Oh, Bam. ang pingilan na imong gisabak kay ang tanan nga mga gisabak or tanan nga mga binhi nga mamugna sa sabakan puro gi panalanginan niya. Ala, ano lang. Kunyayo na pagkiat-kiat. Oo. O, di ba? Oh. Oo. Sagdi lang ko. Sige, salamat si Puras. Parang atong tulumanon. Kuna ko ang